Ron. Bahala siya. Isa pa ng video na ka. Hi guys, kanang pauli na Demi. Oh, nang Tungas miktigbaw o. tungas na di migtigbaw, uli na ako sa mga kay mingaw na ko ba o char. Baklay sa mi. Kaya wa may kliti. Charot. Oh, ana man na. Adi nag-computer mga gwapo kayo. Isa na mo atod na mo. Si matod na mo dira hatod na mi dayon kay gabi baklay. Pati ang layo eh. Okay ra? Ngit-ngit manggod. Ilang. Ngit kayo. Pauli na Demi, unsa ni oras? Na din na. Unsa oras oh, alas 5:53 ngit-ngit na gid ay. Ngit-ngit na gid ay. Magagpas sa tagbaklay gaw kay Oh, lagi Ma- magpasagit ani kay maabtan pa din. Nakadungog sila no. Tingog no. Oh. Layo pa di kayo mong baklayan guys. So, marag kapoy dyan ni guys Magpapakita ba? bakla ani pa dita magabinan. Dapit tagid mo ngit-ngit oh. Lagi apis ng gid guys. Yun na. Ipag makatunga na basan sa dayon. So guys, nang kasi matod na madra ba? Ato dunday mi. Maluoy taon mo na mo. Among duha. Mga babae ra ba may basin na maunsa mi char. Charot. Papo. Mo ko. Oh, Baklay ra mo. baklay ta kay gab ta may ito. Sada baklay na. Baklay ra mo. So guys, gipabaklay ra di mismong papa guys kay di maigos motor. So panday guys nang nasuko pa jud ko magpapa guys. My god guys, pagabot sa balayan ni Ron na, but lang. Piti gyud ba piti. Piti kita ni ba guys. Nagi mo pikit aw. Ay pa rin noon ba? Piti gyud sa mapiti gyud ba. Sakit ra ba na guys? Sakit. Mo padapon ay. Guys, paulit na guys. Na motor guys oh, pero wala dyan pasakay. Ay, ato na ipapuno. Dito na kami kasan sa kuwan. Hindi pa kapag makadungog kay saba mga motor. Ipasaon sa noy katunga na na. Okay, pasons na. Balo na. Oh, so guys, so na motor ng labay guys. Wa untaw na luwi na mo guys. So guys, motor sila guys. May may kwarta guys, baklay na lang mi ba kay. Ay tower dari sa kwan. Ano tower, dabi kini kada tsada. Murag tower. Oh. Hi. Hi kuya. Shout out sayo. The vlog din ni. So guys, so tara dayo. Mudi ni siya guys, murag tower. Oh, tower di ay. Ami, kuan de guys, ngit-ngit na jud guys no. Murag layo para ba mambaklo yun guys. So, Lapodi man ako na i-post sa YouTube game. malagi. Kapoy. Post sa YouTube. Kapoy biya guys no. Padulong din tigbaw guys. Tungason pa jud kani guys. Naambot lang guys. Ako na i-post sa YouTube game. Oh. Ha? Okay ra sa imo? Post. Post. Ora ba si yaw ani ha? Di kuan sa pud kanang sa wata kita. Guys, mudi mi kami dito. My name is Julafi Grace Itor Librando. Guys, so sada kay balay guys. Oh my god guys. Ako rin si kuan Abigail H. Librando. Add lang ko ninyo Princess Sambri Librando. Ako maura to basta i-add to akong account. Char joke, di man mga gwapa para ipang-add do. Lagi no? Pang siaw-siaw lang gud niya mga god. Lingaw-lingaw din mo. May lingaw god maraman mga mongoloid. Charot. Ikaw ra ko labot. Wala ka kuan na to katarang na to. Ikaw ra wala oy labot. Joke ra gud ko na. Joke ra lagi. Isa to madalang joke out. Guys, Charot. tagad kay bak ko. Gigi kay ka. Guys, napagi motor guys oh. My gosh, wa jud mi pasakyan ay god guys. I'm sorry. Oh, na mga iro dito. Mga tsada kay nga iro. Wala pa may kaabot guys. Di ako na po'y gunot sa vlog. Layo pa jud guys.